Kaya tinaka makakitas ginikanan ni Limuel. Hi guys, madyong buntang ninjong tanan. Ako na po ni Zedin Burst. Naligo kong sadyo kay grabe gi pa mauhan ko sa katong niya mga giadtuan ni Ate Ruby kahapon dito sa kananay uslob sigkang tikang sa kuan ba ang nakit na pagangbog patigang kananay dapi-dapi o kananay pagtak ipamauhan ko guys damo na ning junjun niligo ko nung sadyo kay ro kunong mawa kananay pamaaw mo nang naligo lamang po kog sadyo unja karon mulakaw mini junjun matumis kananay merkado kay malit na pud mig amang sudan ja sigiyan to ana ning sud sa eskwela man naman mig pamahaw guys malit na naman mig amang sudanan sa paniudto mananaw mi dito kun sa among masudan karong paniudto ja napoy pa kumpra si mama sa kananay tindahan uban na pud mi guys ang nag-iisang asawa ulang nailain wala ay nailain pwede daig nailain tara. kuya huwag na yung pangutanan nailain wala najagmengan kog na Ikaw bahala. lagi ba ako dyan eh bahala ikaw ang kawawa lakaw sa amin guys magkuhan kami magsinggil rami kaya gidjahang tricycle na idyan gibawkutan idya pang gihabuan nagidjahang kuhan guys tricycle kaya rang kasaga kajuguan gabi eh ari sa amin ma nagjaw-jaw ang kuha ni mama guys radyo kay kapit na ni magbabay guys kaning ijahang isa ka baby dyan ang i-porcel balik dyan na ni dyan kay Mahal kay registro dagang kay registro tulo ka mo. midari guys kining hapit mi sa kananay shop kay pagmotor diba Wala na. pag ang motor bis kinagdali ko kay mag-edit pa ko pang-upload din dyan hapon napamidari shop na sangit kaya nagpaadyo pa Ulit dinig punong ka. Patay mo na yun. Hindi na tupod. kana dayda na may nagubak Ano may naputol? guys naadyo na mo nalangan ni noon mi is kinagdali ko ay dyan ang dyan motor pasaway ka dyan na kalagana na nagubak yung sa manay mo ang baby pasaway man ang baby ni mo Lagi pasaway. sige naman nagkuhan patagad rabaga dyan mas kinaputod Antay rin ito sumpay mi. na naputod sige naman nagpasaway ng imuhang baby oy nalangan na noon ta sa kang trabaho punto na Kanang bibi be. Bibi gina. napayang mas naputod na uto na kinanglan na gadyo ni mo imo na ning kuwan Ayaw di kay. ipampon na ni mo sa lain Bibir pa na ko na. bakit pwede naman ang bibi ipampon sa lain Bibir ang hari. Yung sulod. di ba? Bali man di ay. Di ba imo ang bibi pwede naman imo ipampon sa lain Di kay pampun ta ka. pwede gani pwede mo pahugman Ay kapog man. subot ka imo ang bibi pahugman imo lain Boy. ha nanong di ka Mas naglaw ko. nasa Masimaso. natural imo mang pahugman di masimasin jud na Pero nakainit tayo. ato na mi guys nautuhan na mi pasaway hindi dyan kuhan baji sige lang magpatagad di po magparkansi sige patagad sa friends guys palit sana mo ag gisugo ni mama jamingaw kamay ray nang di grocery kami kuhan guys pamalit sa gisugo ni mama kapit na laman mi kuhan merkado sa merkado na mi guys malit mi gamang sudan paniudto kuya
Sibuyas, Nay. Karing sibuyas. Isaw, tanglad. Kana kay Bisaya nga. Sibuyas. Bisaya. Panagsa na bitong sibuyas na Bisaya, no? Puro in English. Kapalit og Gisa nito eh. Gis lang. Ang dagpuas luya. May baho na kuang. Bitaw. Og usa lang ani. Dabis jud katong Bisaya nga sibuyas ug Bisaya nga luya. Siyempre Bisaya to ta lang magadto ta sa. Wa na lagi na karon, no? Talag Sara. Uli na mi guys. Kapalit na magyamang sudan nga paniud ko. Among sudan daw ininsik. Magkuan. Pinagbay jud siya. Ilugan na talaga. Mailog pa day nga imo namang giyuktan. Siyempre, delikado. Tema dayo. Palit ug maha. Nadugay mi kay nagabag motor, nagpaadyo pa. Ning kalit ra magkatirik. Nagpakuan pa mi, nagpa-shop. Naijang crossing arang kapasaway. Hi guys, dahil Miss Bay nakauli nami. Junjun mamahaw pa si Jacob, hindi pamahaw. Nalangan man di sa mga lakaw. Diya magkuan ko guys, magsabaw ko gana na isda, mayamang sudan karon sa paniud to. Kanang isda nga. Ngani na. Namang sabon. Dala mo isang 1 kuandra daw nung kanang naisibuyas. Diyan sa nga kuanan guys, nitiuhan. Mamahaw ta guys, mamahaw. Mamahaw na udto na. Nga, saway man ang imong body. Saway, imong body sa mga nagpatagal sa imong body. Ang gud siya maguba na kuan lang. Ang putol lang kuan kay Hindi. Kasi tawagan na, digi akong gaba ang nagputol-putol. na ano ni nag los kontak ang iyang kuan kay putol na kanang sa Kasi lagi tawag na, digi akong gaba. guba-guba. Labanan sila nimo na imong body, dispatch sana na imong body. Grabe dispatch. Permi lang na nimong gilabanan. Kapila na tadana na kuan kadala ko na permitang malangan imo kalitra ka. Unong. Ana gid ang mga original. Ting pa kong dalang bajing mga gabaon. Ana gid ang original dai. Mga ang guys, ang sudan pansit. Ang lutong papakoy pamahaw. Pasmadong bitok. Hagahan di pamahaw ganiha kay kamuti o gatas. Awing koy nakasimot na pagkaglamit no. Sinamot ko eh. Kailangan magkutsara. Harapang preskuha isda. Sa tangurasaning gikan ganiha, La City, karon nakauli ta. Sana. Kasi na oras ma. Lakas dis na. Sige na ito. Kung makaingit din na. Basig. Nangapit to sa LBC man. Wabot lang kaya. Uy, wala ba ito'y pamahap yung pinyan. Sa papawala ko na mahal. Wa pa may LBC, wa pag LBC mo message nga nana. Nang ipa-adjust. Mo din putol-putol kay putol na gid ay. Mo di ay, nga kapila na tadala kapag ni. Mo din mapawong siya. Karon wala na, back to normal na. Daghang restro nun. Pasaway na ang isa. Pirmi naman tapakulbaan. Pirmi naman ko pakulbaan, dana. Masa man nabing koy? Saba man ka. Ito kami koy. Ay sa kami koy ni natulog. Mustang laag. Enjoy. Diba? Happy. Happy ang laag. Picture mo ya. Kita nagkukognize na view. Daghan pa biglaagan ni ate. Sunod buwan na po. Oh, sabi na po, balik na buka. Sunod. Ang karon. Sunod buwan na po. Bukod palabya sa mga kabuan. Sunod buwan na po yung maglaag. Sana ginama. Ngano dahil sinima na? Di tayo pili sinima na? Pwede. Kay, Kada lang, binuan lang. Kaya ron di kayo pan ba. isa. Kaya kaya man na delikado mo rin. Sinang kalaag da. Sinima naman. Bukirang hula ang binuwan. Binuan ta. Sunod buwan na po, lahat na po isa. O sige ko na. O sige. Ayos ah. Sige, sunod buwan na po. Mga gawas-gawas kami kaya ron. Kita bukas laing
Kaya na matagri sa balay. Very good. Very supportive husband. Kung saan ka masaya, masaya na rin ako. Basta masaya. Very supportive husband, guys. Kung saan ka masaya, masaya na rin ako. Pero di ka mo subot ang sinima ng laat. Kaya, sobra na po na. Hindi na maayo. Kada buwan na dyan. Inuwan lang. Okay ra kung dyan guys maglaglag ko kada buwan. Ang problema na po na tayo. Kailan Once a month. Kailan magkulong tikaan, di man pwede na. Once a month po kumulig po. Okay ra. Kira po. Okay ra po. Depende ra po kwarta. Ang problema na po. Importante ka kung sa'yo ng gusto. Basta sakto lang. Kasi sasakto. Nang gusto naman sakto. Kasi gusto masakto. Basta. Gusto nga sobra-sobra. Oo. Natin gusto nga sobra-sobra. Na. Tulad ng, Urong na may bi? tulad ng, Tulad ng katasimana. Yung ayong. pwede ba ni kada adlaw? Kada adlaw. Hindi na maayo na. Ano na Ha? May sobra-sobra. Tagaan nga ni kaya, busuha. Grabe na parang mabuso. Siyempre sa inyo ang pagto, abusado. Ang kaling, hindi ka lang. Minuan lang. Minsan kayo di man kaaban. Okay lang mo na ba? Kung masaya ka, masaya na rin ako. Wala. Sarap pakinggan. Ano yun yan? Ano ang Siyempre. relasyon? Habang buhay, mag-enjoy. Sa English ba? Give and take? English lagi to. Namig si Bojas nga mong napalit kay Bisaya. May sa alamang ay makasingot man, halang-halang man. Okay, salamat sa alamang, Ate Robe. Darag koan guys, katong alam mga giluto ni ate. Gilamian sila. Paborito man na nila. Mapalit na din ko sa kakilong mangga. Ay, utod lang yung mangga. Nagilay sa mangga. Hindi, lapas mo na. Diyang pamaw, alas 10 na. Tingnan nung kuprotabli lagi na danan. Sige, pag inana doon, kay nana naman ko sa ulan Mindanao. Paano na kong hotel? Tagam na, kay pakutag lang magsakay na ng ijahang baji. Kadyo lagi pakutag sakay na ng imong baji. Ugay, kung di ka mahal. Ay, puto. Pakutag lang magsakay na ng imong baji nga di ka mahal. Kag mahal ka na imong baji, di ka pahirapan. Grabe, karoon na gani, pahirapan na gani. Kapila na. Ah, Kapila na katuning ato tadyang siya po. Nikalit og tirik dito snay. Dapit sa lasa nga wara baybay ngaran mingawa. Kapila na kukulbay na ng imo ang baji. Spat sa na nimong baji. Baligya na lang na we. bigyan na ko lang ito. Ngano? Hindi nimo kayang ibaligya. Nga naman kay isa. Kita ka. Katurang isa mo ibilin. Diyan na kita ibili. Ate bito na, saba mo, saba ra mo. Ano saba mo? Ano, imbis kay magdalitaw. Mag-edit. Malangan na. Ano gina? Gina yung mga kakulian ba? Kakulian. Kakulian paminsan-minsan ba sa buhay? Kakulian, kawaban sa kuwan. Dubli-dubli na gimong restro. Nandiya. Para ba'y gamit ng isa? May dispatcha na lang ng isa. Hindi mo mga yan, sige yan. Drive pa man siya. Katong kuha man kagiyan. Excuse me. Ay, sabi, sabi. Saba nga. Langan. Ito ka ba? Langan. Na ito. Ito ka, ito po diyan. Kaya din ta kumuban kay nakoy buhaton. Langan-langan ka. Ito po. Talaga yung buhay. Kaysa, minsan masaya, minsan malungkot. Karamihan malungkot. Sikapin mo yung kinahanglan palaging masaya. Ano yung butang ako ang guys, tangad.
Para humot. Hindi, tagay ay. May mangyat ka sa mga bits. Nahikag ka no? Ha? Nahikag ka sa mga tingatuan. Kaya ba? Sige, so dito sila sa ano nga sa mo? Sa extensive. Extensive ba siya? Extensive? Daghan na bagwapo dito. Daghan gwapo dito sa mga tingatuan. Baka isa ginabaha ang gwapo. Bahala mo. Bahala mo. Bahala mo, basta mas gwapo ko. Oh, Hindi, oy na pa mas gwapo ni mo. kita. Ayay. Oh, sige. Ibungat! Tik na yan. Sige. Ano kayo bungat? Ito may mong kakuan. Si Kwan, kang nakitan si John Prats. Then, but, huwag mo talaga ang lukuhin. Gantat ka pa ng laman ah. Hindi kang buban. Sige, para po na na-enjoy po ka sa iyong pagkakuan, dalaga. Pagadaga. Ayay, yara. Daga dahil ko diman. Siyempre, kitagad. Kitag time na may time pagkadaga pa. Siyempre, nung dalaga ako, wa ko nakatagamtam og pagkadalaga kaysa ang pagkadalaga puro panarbaho. Gayon. Marang karon na bawi-bawi. Ang bitong tagaan, di ka time. Naglaag na. Kami tagaan, magsuri-suroy, mamuyat maglain. Alam ko tao, atay na ka. Tagaan ko ni mong time na manguyab og lain. Ang sajud magkuyab og lain. Di ka magmahay. Di ka magmahay makuyab og lain. Tanong dari sa kamera. Ingan ka. Bigyan ko ni mong time na makawayap og lain. Tagaan, di ka time sa Muabot ang tanan. panahon nga, muabot ang panahon na makawayap og lain. Di ka kamoy lang og dugo. Oh, di pinasipis yun. Nimbo ka natin ang ilunod agad isda. Tagad tayo madalaga, tagad tayo makuya, bayayan nung ka. Nabesa wala na. Ako na siguro. Siguro di na ko ni mulab. Yan. Di mo na mo kong ipangatag. Nga? Di na ko ni mulab, kaya mo na mo kong ipangatag. Di. Isuwen, tika kung sa imong reaction. Legit. Hindi pa imong kay ka. Ibig sabihin, malipayan na kanina na. Hindi. Hindi ko nalipay kay di mo na kong ipangatag. Wala ka Sige naman ka na. Sige ganun tayo mga yan. Takatawag mo dito. Nga, nabuhat mo ko si Mono. Good morning. Good morning. Morning. Ano siya ba? Oh. Nga nung imo man tong nabungat. Ibig sabihin, Oh, imagine unay kay pangat na stirin dya. Mamindya na po, narong mahimutang na. Ara na ang lipadya para ni dya. Muli ko nag-birthday tatay. Anja, ansa may mong gibati na ikaroon nga si Tiri pangat na. Nalipay ka, ako kay nalipay naman po ko. Mamindya narong mga mahimutang na sila. Manganha na sila. O, sa di oras sa agilang sabot. tagay niya may kwan. Nay, sinabaw. Kaya manan na may mga aton. Tagay kong sinabaw, Nay. Sinabaw. Nagluto ko kuhan, sa danamos pa niyo to, nagsabaw ko gisda. Gisda nga ka ng kuhan, bamang ko nga. Ina ka makakitas, ginikanan ni Limuel. Ay di mo ba nagjang papa? 56. Ag mamara ni dyan may mooban. Balik. Mahuwaw, nung mahuwaw man, ngay nga naman gajid na. Ay dyan boss, o dyan inahan may mooban. Nandyan sa may muhang gibati. Magkuhan ra, magsabot-sabot mo hanggang sa'y kuhan. Hindi sa tayo masabot kas lang karong piga, kaya bago pa magkasal si Purani, maot mo kuno nang magsunod ang tuig. Hindi, magpakasal sila mga 2023, at 23 na mo uli na po ko dani. Majunon karong mahimutang na,
arong mawala ng ijang sakit. Basig mawala din ijang sakit ug maminjo na. O sige nay, kay wa may signal amo ko diri sa kusina man ko nagluto ko. O sige, bye-bye. Bye-bye nay, love you nay. Bye-bye. Ang batik day. Nam ko na si sakit na epilepsy. Ay, Nasili sakit nga patol ba? patol. Namukalit ra siya kanang kuwan. Hindi man sila og maminjo ko no. Mingana. Mawa ko no. Ay, kaya nasugot ng kuwan sa laki. Tinangari nga nahigod ma. Madawat man jud. Di man gyud mo makana. Mga tao Madawat lang. man jud ka. Kanang mga taong judgmental mo nang di pwede ng daw ina na. Kanang gingo na. Wala ba yung uban niya? Kuwan sa. Naragi na niyong tao, mahilig ka mangmantay sa iyong kwansin di ka tao, mahilig ka talaga. Tao dito ito nagmahal, di ka isang timpang pag-sabaw, wakay matabaw ang salan. Yan ang mga taong mga, munang mga judgmental kayo. Madun mga minjo na kung mahimutang na. Samantalang napay mga ginikanan. Good pa sa kainit na namin. Nanawag si nanay guys nga pangatda na kulusteri karon. Nalipay si Jan, minjo na. Di pala na pwede kaslon. Di pa, mga 2023 ko no, basig mga January daw. Diri nakabantay na igihan no. Mamaya, nagbantay ligiyan sa una. Tukaran igihapon sa karon. Oo, na magyapon na ijahang sakit nga patol mo. Kuan magyapon. Luto na guys, agahang kuan, sinabaw.